So, this morning, Bigson, ang title sa atong message, naguluhan ng From Death to Life. Gikan sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi. Key verses, nasa Luke chapter 7, verses 11 to 17. Atong dungan ang pagbasa, Bigson, atong key verses. Ready, go! Og sa wala madugay, si Jesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nain, og mikuyog kaniya ang iyang mga tinud-an og ang usa ka dakong panon sa katawhan. Og sa nakaduol na siya sa ganghaan sa lungsod, dihay minatay nga giyayungan paingon sa gawas, bugtong anak nga lalaki sa iyang inahan nga biyuda. Usa ka dakong panon sa katawhan gikan sa lungsod, mikuyog sa biyuda. Sa pagkakita sa Ginoo sa biyuda, siya naluoy kaniya og miingon kaniya, ayaw na paghilak, unya siya miduol o mihikap sa lungon. Og ang mga nagyayong nini mihunong, og siya mingon dong, ingnon ko ikaw, bangon, og ang tao nga namatay, mibangon, og bilingkod, og misugod sa pagsulti. Og gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Silang tanan nahadlok pag-ayo, og ilang gidayeg ang Dios nga nagingon. Usa ka bantugang propeta ang mitunga sa atong taliwala. Og ang Dios miduaw sa iyang katawhan. Kining balita, may tungod kaniya, may kailap sa tibuok Judea o sa tanang silingan nga kalungsuran. Let us all bow down our heads as we pray. Hallelujah. Lord, amahan nga langit doon. Lord, maya mo pag-ampo, Ginoo ni kamuntagon, nga mga pulong nga madunggan sa amatag usa, Ginoo. Lord, kini Ginoo, magkahatag ka na mong encouragement. And we pray, Ginoo, nga kini mag-aabot, Lord, sa among mga kasing-kasing, nga may kauban nga gahom, o manuptuhop nga konviksyon sa balang espiritu, o makatransform sa among mga kinabuhi. We also pray, Ginoo, nga dili lang kami mga yanong mga tigpaminaw, kundi mga tigkinabuhi, tig-aplikar sa imong mga pulong. Sa among nakatunan, sa among nabatian, andunggan, among maaplikar sa among mga kinabuhi. O sa ingon, among matukod among kinabuhi. So sa kaligong pundasyon, ligong patukuranan, o moabot man ang mga pagsulay, moabot man ang mga bagyo, ang mga unos, kusog nga hangin, kusog nga ulan, o baha nga nag-represent sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Lord, makapabilin kaming magbarug, Lord God, mulabay ang mga unos sa kinabuhi, magpabilin kaming magbarug, tungkol kay naaman na tukod among kinabuhi sa imo mga pulong. In Jesus' mighty name, can everybody say amen and amen. Amen. So, praise the Lord. So, ato makita na ibigsoon sa kining passage nga atong gibasa. Ato makita dinhi nga ang illustration may tungod sa kinabuhi, no? Gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Dinhi gihulagway ang picture sa atong former life, sa atong karaan, atong dating kinabuhi, nga kaniadto mga patay kita sa kasalanan, patay kita sa mga butang sa Dios, apan sa diyang na-encounter nato si Jesus na usab ang direksyon sa atong kinabuhi. Amen? Nakabatunta sa kinabuhi. Ingon ang Bible nagson, in Him was life, o ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao sa kalibutan. So, ato makita na ibigsoon sa atong key passage, beginning sa verse 11 and 12, ato makita nga sa verse 11 and 12, nagaingon, ug sa wala madugay si Jesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nain. Atong balikan atong key passage. Ug sa wala madugay si Jesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nain, ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa katawhan. Ug sa nakaduol na siya sa ganghaan sa lungsod, dihay minatay nga giyayungan paingon sa gawas, bugtong anak ka lalaki sa iyang inahan nga biyuda. Usa ka dakong panon sa katawan gikan sa lungsod, mikuyog sa biyuda. So ato makita bigsoon ang duha ka crowd dinhi nga nagsugatay, no? So probably kadaghanan ninyo
pabasa ni siya nga passage o mao nga verse, but there is something here nga kinahanglan nato nga masabtan or atong manotice nga nining mao nga two verses. Actually, adunay duha ka panon, adunay duha ka crowd nga nag-cross sila og landas, no? Nagsugatay sila. Og mao kini ang picture sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Dinhi sa kalibutan igsoon, actually there are two crowds. Adunay duha ka panon. Two crowds but going to different directions. Adunay duha ka crowd, adunay duha ka panon, adunay duha ka posisyon mo atong ingnon, no? Two crowds. Una nga crowd mao ni siyang crowd nga mikuyog kay Jesus ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa katawhan. So ato makita bigsoon nga si Jesus dinhi dili lang kay siya raw ang iyang mga tinun-an. Mikuyog kaniya dili lang ang mga tinun-an kundi ang usa ka dakong panon sa katawhan. Usa ka dakong panon sa katawhan. A big crowd, dakong panon sa katawhan. Wa man gi-elaborate kung unsa kadaghanon ni siya, basta usa ka dakong panon sa katawhan. On the other hand, sa ilang when they were about to enter the city, naapoy taligawas, no? Nga usa ka dakong panon sa katawhan. So lain na pong panon sa katawhan. Nakita niyo bigso na picture? Sa verse 12, usa ka dakong panon sa katawhan. Wa gyapon gi detalye kung unsa ang kadaghanon, pila ka gatos di sila, usa ka libo ba, pila ka libo ba, basta usa gyapon ka dakong panon sa katawhan. Nga gikan sa lungsod nga mikuyog sa biyuda. Sa ato pa, ato makita ang gisundan niining unang panon mao si Jesus, no? Ang nangu nining unang panon sa katawhan mao si Jesus. Ug si Jesus, we all know nga siya ang kinabuhi. In him was life. Siya ang kinabuhi. Ako mianhi ingon siya sa John chapter 10 verse 10, siya mianhi aron sa paghatag og kinabuhi. So, duha ka panon. Ang unang panon gipanguluhan ni Jesus ang kinabuhi. On the other hand, ang ilang nahinugat, ang ilang nakasugat, usa-usab gyapon ka dakong panon, apan kining dakong panon, ang reason ani nga dakong panon or possession kay aduna sila gisundan. Ang gisundan nini usa ka patay, no? Possession sa patay, usa ka lubong. Usa ka lubong. Hallelujah. So two crowds, but these two crowds are going in a different directions. Lain-lain sila og mga gipadulngan. And this is the reality, bigsoon. Whether we like it or not, this is the reality sa atong present world, sa atong kalibutan nga gipuy-an. Adunay duha ka panon, adunay duha ka crowds, no? Nga nagpadulong sa lakadelain nga directions. According ni Jesus sa Matthew 7:13 to 14, sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapilihan. Ug daghan ang nagasulod agi nini. Kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi. Ug jutay ra ang mga nakatultol nini. So ato makita dibig suon nga sa Matthew 7:13 to 14, adunay duha ka crowd, adunay duha ka panon gihapon nga gi-describe ni Jesus dinhi. O kini siya nga panon sa katawhan, ang una nagsubay sa dalan nga sigpit, lisod. Dili sayon og jutay ra ang dili kay daghan ang misubay ni ani. But panon gyapon sila. On the other hand, adunay laing panon
going to different direction. O ang maong panon, mao ang gi-describe ni Jesus nga ang panon nga ang padulngan sa maong nga dalan sa kalaglagan. O daghan ang nagasulod agi nini. Kay sayon man og lapad ang dalan. Okay? Kay siyempre naman kasagaran kung madto ka sa lugar, you know nga adunay duha ka dalan, ang usa kanang ayahay simentado 4 lanes pa gyud. Bago pa nga nakuhan nag-widening ba unya bagong semento ayahay kayo unya ang usa libaong anang daghay bato, no? Abog pag yun. Dili siya sayon agian. Hinumdum ko sa una, sa dihang pakuyugon ko sa akong lolo nga mag-adto sa ormog na ito mo dito nga mga kupras. Musugod mi og biyahe sa Isabel, buntag. Muabot mi dito sa ormog, kung mga tingpaniudto na. Abot siya mga 3 ka oras ang biyahe. Tulong ato sa 4 ka oras kay ang daan dili sementado, abog pag yun, daghay mga potholes. Ya kinahanglan mosugod og adto sa buntag kay aron nga ana pa kay enough time nga mubalik na sad. So yung ana ang daan sa una nga panahon o kini mga batanon wa na sila makasuway sa maong nga dalan. Pero karon pakuha na nimo og 45 minutes, no? Depende sa kakusgon sa imong pagpadagan. Kung na kay kaugalingon sa kanan 45 minutes abot na ka dito sa Ormoc, labi na kay naanay kanabitong diversion road. Mas napaduol. Sa natural nga dalan, okay nga musubay ta sa nindot nga dalan, no? Sementado nga dalan o lapad nga dalan. But sa espirituhanon nga dalan, mas maayo yun nga arita musubay sa mas jutay ang miagi. Hallelujah. Kay ang crowd, mato ni Jesus sa Matthew 7:13-14 nga, tungod kay sayon o lapad ang dalan, paingon sa kalaglagan, mo nang daghan ang na-deceive nga musubay ni ani. Kay diri sa dalan nga paingon sa kinabuhi, sigpit, lisod, mo nang gamay ra ang misubay. So and that is the description, the true description yun o realidad sa buhay Kristiyano, sa tinuod nga kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Kay ang Kristohanon, ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon diri sa kalibutan igsoon, dili gyud siya sayon. Dili gyud tinuod nang giingon sa mga tao nga kung Christian daw ka, sayon ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon, dili gyud siya sayon. Ngano man, daghan ka ginaproblema, daghan ka daghan na kagidabantayan sa dihang Kristohanon na ka, nga wa nimo na siya unmindful ka o wala kay pakialam niya na sa wa pa ka diha sa Ginoo, sa wala pa ka makaila sa Ginoo, wa pa ka ma-born again. Like for example, pag-amping sa kagulingon nga dili ka makasala, wa man nato sa una. Di ba? Pero sa dihang na Kristohanon na ta, mag-amping na ta. Hello? Mag-amping na ta sa atong kinabuhi. And then, gawa sa atong kagulihong kinabuhi, we are also looking after sa kinabuhi sa ubang tao, sa atong mga loved ones. Gusto ta nga makailapon sila sa Ginoo. Dili ta gusto nga mawala sila ning kalibutan na nga dili sila makadawat sa kaluwasan o sa maayong balita. Di sila makadawat sa relasyon ni Jesus. Pero sa unang panahon, wala man tani ana nga
mga pangunahuna or kanang nga mga concerns. So, mo na ang Christian life, medyo, di kay medyo yun. Lisod yun, no? Pero, it doesn't mean nga lisod, nga dili na lang ta mong pupili na anak nga dalan. Tungod kay, mato ni Jesus, ang tumoy sa maong dalan is rewarding man sad. Ang tumoy sa maong dalan, kinabuhi. On the other hand, ang dalan nga lapad, ang tumoy na ni kalaglagan. So, kita nga misubay ni nga dalan, window nga ang atong pag-antos, dili siya hangtod sa hangtod. Adunay kinutuban. And there is a reward sa atong pag-antos. Amen? Dili ni siya panghangtod sa hangtod. Hangtod lang ni siya, samtang ni apata nagpuyo nining kasamtangang kalibutan. Hallelujah. Pero naay glorious hope nga nasa atong munahuna nga ang Ginoo nag-promise nga maghimo siya og bag-ong kalibutan og bag-ong langit diin wala nay tunglo, wala nay kamatay, wala nay luha, wala nay kagulanan, o wala nay bisan unsang butang nga makapa-burden o makapa-guol sa atong mga kasing-kasing. Amen. Praise the Lord. So, ang Kristohanong lisod, ang Kristohanong kinabuhi lisod. Pero I'm telling you, ang kinabuhi sa usa ka dili Kristohanon mas lisod nga naman wa man siya Ginoo nga masangpit kung panahon sa iyang kalisdanan. Ko. Iyutag sayon kay wa man siya restriction. Pabitan ng ingon na di ta mag-born again kay kuan dili ta ari sa born again kay daghay gidili. Hello. I hope wala na magunaw na nga daghay gidili, daghay bawal. Yang kung tagayan na ba, mingon dahil, ang isol, ito ba nga, bawal na sa among relihiyon. Dapat ito tayo, saktong ito ba nga, di na yung kuana kay, kanang, di na siya bagay na ako. Ay na nag-i-mention imong relihiyon, ay nag-i-mention ang pastor, kaya nag-ingon ba si pastor nga, di kita dapat natong buhaton. Hallelujah. Praise God. So, two crowds, different directions. Duha ka panon, lain-lain o direksyon. Asa ka nga crowd gusto, it's up to you. No? But for us, we need to choose sa dalan sa kinabuhi. Amen. Praise God. Hallelujah. And then, ato makita, nga sa verse 12, ug sa nakaduol na siya sa gangan sa lungsod, dihay minatay nga giyayungan paingon sa gawas o prosesyon ni siya. Usa ka prosesyon sa lubong. Adunay minatay nga giyayungan paingon sa gawas. So ato makita bigsuon nga kining patay nga lawas nga giyayungan, I believe bigsuon nga kini usa ka representation sa atong mga kinabuhi sa una, sa wala pa kita diha ni Kristo. Nga kita mga patay, espirituhanong patay, atubangan sa Ginoo. Unsa gingon sa Ephesians chapter 2 verse 1, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagka makasasala. Sa ato paday kining kasalanan makamatay gyud ini. Kini ang tanan mingon nga ang sala makamatay. So, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagka makasasala. So, kining minatay nga giyayungan, nagrepresent di sa atong kinabuhi kaniadto. Imagine for a moment nga kining minatay nga giyayungan nini mauna ang imong kinabuhi kaniadto. That is who you are before Christ. You are spiritually dead in the eyes of God. Espirituhanon ka nga patay atubangan sa Dios.
Because people in the world, no? Ang mga tao sa kalibutan are like that dead person being carried to hell, and they are unmindful of their eternal destiny. Sa ito pa, sama nga ang minatay nga giyungan, wa na siya kalabutan. Asa siya dadon, unsay buhaton niya, wa na siya pakialam kung di na siya makapakialam kung unsaon ang iyang lawas, asa ilubong. Di na siya maka-request nga ato ko dito ilubong sa sa heaven kay sosyal. Hallelujah. Di ko gusto ano palubong dito sa ilawom kay alimuot. Ari ko di ilubong rin sa kanang naay siminto, isabot ka alimuot. So, ang patay nga lawas pigso, dili na siya wala na siya, di na siya mindful unsay nahitabo sa iyang lawas, no? Kaya patay naman. So, people in the world are like that dead person nga ginayayungan paingon sa impyerno. And they are unmindful of their eternal destiny. Hinga na nga itong kinabuhi so na maigsoon. Sa unang panahon, nagkinabuhi ta, nagpakasala ta, o wala ta magunahuna nga ang ato di ay lifestyle, ang ato di ay kinabuhi. Nagpaingon di ay sa dalan, sa kalaglagan, nagpaingon di ta sa eternal destiny nga separated gikan sa Dios. And we are not even worried. Hallelujah. Wa ganita mabalaka. Nga wa ta mabalaka maadto ba ta paingon sa impierno, padong na ba ta sa impierno? Wa ta na nga kabalaka. Because like this person nga patay nga giyayungan, wala sabtay idea, wala sabta magunahuna, wa ta mag-worry, wala ta mag-mindful sa atong eternal destination. As the physically dead person could not care of the affairs of the living, so is the spiritually dead person could not care of the spiritual things. Sama nga ang physically dead person, dili siya maka-care pa sa affairs of the living, dili na siya manginlabot sa mga kalihukan sa mga buhi. Mausab ang espirituhanong patay, dili pud siya panginlabot o dili siya maka-care sa mga espirituhanong mga butang. Ngunit giingon sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14, apan ang tao nga wala magbatod sa Espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios, dili gayon siya makasabot nini og binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Mausab nang atong kahimtang sa unang bigsoon sa dihang kita patay pa diha sa kasalanan, wala pa nato ang Espiritu Santo, wala nato ma-appreciate ang mga butang nga ato nang na-appreciate karong nga nanata sa Ginoo. Para nato sa una, kini mga butang nga mga binuang lang, mga pa usik-usik sa oras. Maupita ng mga tao migsoon nga wala pa diha sa Ginoo, di gyud sila makasabot nga ma-enjoy ta nga magbasa sa Bible. Di sila makasabot nga ma-enjoy ta nga we spend time ta sa pag-worship sa Ginoo, sa sa atong devotional, di sila makasabot di ana. Para nila kuan siya kanang usik-usik sa oras. Hello? Para sa mga tao sa kalibutan, kuan siya, boring siya nga kalihukan. Wala siya gamit para nila. Dili gayon sila makasabot nini og binuang kini alang kanila kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Amen. Praise the Lord. In verse 13 to 14, sa pagkakita sa Ginoo sa biyuda, siya naluoy kaniya ug miingon kaniya, ayaw na paghilak, unya siya biduol ug mihikap sa lungon. Ug ang mga nagyayong ini mihunong. So ato makita bigsuon nga sa dihang na-encounter
ni Jesus ang mao nga patay, siya miduol o mihikap sa lungon. O sa samang paagi nga si Jesus miduol o mihikap sa lungon, kita usab migsuon ang hinahanglan sa hikap ni Jesus. We all need Jesus to come and touch our lives. Kinahanglan nato nga si Jesus moabot sa atong kinabuhi aron maka-experience ta sa iyang hikap. Maka-experience ta sa iyang gahom, sa iyang love, ug sa iyang kamatuoran. These are the three things nga dapat ma-encounter sa usa ka tawo. Muna atong gi-aim every time nga makandak ta og divine encounter. Ang camper kinahanglan maka-experience siya, maka-encounter siya sa love sa Ginoo, sa kamatuoran, ug sa gahom sa Ginoo. So we all need Jesus. Amen? Kinahanglan nato si Jesus nga moabot sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi aron nga ma-encounter nato siya ug ato maka-experience ta sa iyang hikap. Amen? Kaya si Jesus, sa dihang muhikap siya sa atong kinabuhi, something will happen sa atong kinabuhi. Adunay life-changing encounter ang hikap ni Jesus. Amen ba? Ang hikap ni Jesus adunay life-changing nga impact o result sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Hallelujah. And in verse 14, og siya miduol og mihikap sa lungon, og ang nagyayong ini mihunong og siya miingon, dong ingnon ko ikaw bangon. Jesus spoke to the dead young man. Si Jesus nanulti ngadto sa patay nga batanon, sa patay nga lawas. Og ato makita bigsuon, ang patay nga lawas nakadungog sa voice ni Jesus og nabuhi. The dead man heard the voice of Jesus and lived. Nakadungog siya sa tingog ni Jesus. Patay na siya pero nakadungog siya sa tingog ni Jesus. Og nabuhi siya tungod sa iyang pagkadungog sa tingog ni Jesus. Unsa giingon sa John 5:25, sa pagkatinuod kayo, sultihan ko kamo nga ang takna taliabot og karon mauna nga ang mga patay mamati sa tingog sa anak sa Dios ug katong mga mamati mabuhi. Hallelujah. Mga patay mamati sa tingog sa anak sa Dios ug katong mga mamati mabuhi. Kita na ba mga tawo migsuon nga patay na pero nabuhi? Kinsa inyo yung nakakita migsuon og mga taong patay na pero nabuhi pag yun. Wa mo kakita ana? Wa pa mo kakita no? Kanang mga taong patay na ba unya nabuhi sila. Gusto mo makakita? Gusto mo makakita? Kay pagkitaon ta mo. Gusto mo makakita? Yes or no? Lingian na imong tupad. Ikafa daw na imong tupad ug buhi bagi na siya. Hallelujah. Ingon ang Bible nagsuon nga patay na kaniadto. Patay kita kaniadto. So kanang imong katupad mao na imong nakita karon nga dating patay pero karon buhi na. Amen. Hallelujah. Mora ni patay nga dili kahadlukan no. Kaya nabuhi naman. Praise the Lord. Sa ingon ni Jesus, ang mga patay mamati sa tingog sa anak sa Dios ug kato mga mamati mabuhi. The dead man heard the voice of Jesus and lived. Sa verse 15, ug ang tawo nga namatay mibangon ug bilingkod ug bisugod sa pagsulti. Ang tawo nga namatay mibangon ug bilingkod ug bisugod sa pagsulti. Ang tao, ang batanon nga patay nga lawas, mibangon siya, milingkod, ug nakiistorya kang Jesus. Hallelujah. That is the description sa atong
mga tagsa-tagsa ka maginabuhi, may igsoon sa diyang nakadungog ta sa tingog ni Jesus, bibangon ta, o insugod ta sa pagsugilon sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna sama sa katong blind man, kita usa makaingon nga kaniadto ako sa kabuta, I was once blind, but now I see. Makaingon sabta nga kita dating patay, pero karon nabuhi na tungod ni Jesus. Amen. Praise God. Sa verse 15, ug ang tawo nga namatay bibangon ug milingkod ug misugod sa pagsulti, o gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Hallelujah. Giintrigar siya. Gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Formally gihatag siya ni Jesus. Gipresent siya ngadto sa iyang inahan. Sa unang panahon bigsuon, ang mga biyuda nga mamatyan pagyud og anak nga lalaki, i-consider sila bigsuon nga hilabihan ka makaluluoy. Kay sa una magud maigsuon ang mga biyuda, ang mga babae, naara magud sila na confine sa mga household works. Mga housewives sila, dili pareha karon sa atong modern times nga mga asawa, nanapon sila yung mga trabaho, nanapon sila yung mga negosyo, nanapon sila yung mga panginabuhian. Pero sa unang panahon, ang mga asawa sa una, they were confined lang yun sa mga trabahoon sa balay. Ang ila rin yung bana mao'y breadwinner. Sa ito pa, kung mamatyan sila og bana, ang mo-assume sa responsibility para sa ilang panginabuhi ang anak nga lalaki. Mo ni mo-assume sa responsibility. Pero sa diha nga, mamatay pag yun ang iyang anak nga lalaki, consider sila, ang mga biyuda, nga mamatyan pag yun og anak nga lalaki, consider sila nga makaluluoy, no? Sa society, sa biblical times. Tungod kay wala na yung manarbaho para nila. Dili pareha sa atong panahon karon nga mga babae, mga educated na, daghan ng mga educated, nya daghan kamao na pud sila mo diskarte sa pagpanginabuhi. So gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Ug ang resulta bigsuon, ang burial na canceled. Hallelujah. Mora ni canceled nga event nga dili makaguol. Ang kasal ma-cancel, daghay maguol. Kung ang groom mo o hing mi iskapo, ang bride perting guula. Kung ang bride may mi iskapo, ang groom may perting guula. Naami daghay may tabuan na bigsuon nga na ako'y nakitaan nga documentary sa Facebook nga sa adlaw sa kasal wa si puta sa groom ang iyang bride. Nya dito biya sa US, ang ilang kultura dito lahi sa ato. Ang diri sa ato amo gasto sa kasal ang mga taglakinan. Pero dito sa US, lahi ang ilang kultura dito, ang mga tagbayinan mo ay gasto sa kasal. Sana all. No? Ang mga ginikanan sa babae mo ay gasto sa kasal. I don't know nganong naapod sila ni ana nga pamaagi, nga practice nga dito sa Muslim world kung mga asawa ang usa ka lalaki, dako kay sila gasto kay naa sila ihatag nga mga dori sa ginikanan ug daghang mga requirements mo na nga kung maminyo sila kinahanglan gyud sila na-enough gyud nga kwarta para ipakasal. Kay dili lang kay usa ka adlaw ang ilang kumbira na iuban nga tagsa ka sibana ang ilang kumbira. Ingana ka gasto. So, kung makansilar na siya, bigsuon, daghay mga goal. Kung wedding, makanceled, birthday party, makanceled,
unsang klasya sa mga events, travel, makancel, makaguol kayo. Pero kung ang burial makancel, moro ni cancellation nga makalipay pag-ayo. You just imagine, ikaw, imagine na, nagpadung na ka na sa cemetery, unya, nagunahon na nakadi, nagina ko, makita ang naong sa akong labuan. Padung na ka dito, sige na kang hilak, sige na kang imagine nga, malubong na siya, mauli ka dito sa balay, lonely na ka. Yeah, suddenly, muabot si Jesus, mabuhi ang patay, na iglulubong, makanceled ang pagkaon nga gipakiter imbes para sa patay, nahimo siyang celebration tungod kay ang patay na buhi. Amin ba bigsoon? Maka-celebrate yun siya nga na ay reason to celebrate. Pero ang pangutana bigsoon, kung angay i-celebrate nga ang patay nga iglulubong na dili madayon og kalubong kay nabuhi siya, how much more, no? How much more should we rejoice if our eternal direction is changed and we are no longer hell-bound? How much more nga mag-rejoice ta nga ang atong kinabuhi padung sa impierno, padung sa direksyon nga pang-impierno, apan miabot si Jesus na kinabuhi, na-encounter nato si Jesus sa atong kinabuhi, o tungod sa atong encounter ni Jesus, nausab ang direksyon sa atong kinabuhi, nabuhi ta spiritually, o ang direksyon nga pang-impierno na ilisan sa direksyon nga pang-langit. Di ba ni siya mas bugat nga reason nga mag-rejoice ta, no? Mas bugat nga reason nga mag-celebrate ta. Nga ang biyaheng pang-impierno kanselado. Hallelujah. Ang biyaheng pang-impierno kanselado. Hallelujah. Praise God. How much more, no? Kung ang atong direction, ang atong eternal destiny is being canceled. I-cancelar siya, dili lang kay gi-postpone, gi-cancel na yun siya. Kay lahi man ang postponement. Kay parahan ng mga igbibitay bitaw, naka-schedule na sila sa kanang gitawag nga execution. I-execute na sila, bitayo na sila, o i-lethal injection na sila. Pero somehow, adunay mga kahulian, adunay bakaroy mga calamities, nya mingon ang mga authorities nga cancel lang usa postpone lang usa ang execution. Sunod semana na lang or sunod buwan. Kana siya ura og temporary lang imong kalipay. Ngano man at least baka mabuhi pa ka og pila ka days na extended ang imong kinabuhi. Pero how about kung you are nag-waiting ka sa nana ka sa waitlist sa i-execute, upon suddenly, adunay pardon sa imong kinabuhi. Yung tawag ang gobernador, yung tawag ang presidente nga, you are pardon sa imong kasalanan o gawas no na ka. Hallelujah. How much more nga naatay reason nga mag-rejoice. Amen? Hallelujah. Ang imong direksyon, dili na pang impierno, pang langit na. Maubita hinungdan nga, mausnagi kausaban. Naano ni kausaban sa atong kinabuhi, kung ang imong direksyon, naapoy nausab. Kaya siyempre, kung nausab ang imong direksyon, nausab po ang imong mga lifestyle, nausab sa ang imong mga attitudes, imong perspectives, ang imo mga panlantaw sa kinabuhi. Amen? How much more should we rejoice if our eternal direction is changed and we are no longer hell-bound?
ang pang-impierno nga biyahe is canceled, forever canceled. Dili kay postpone lang, forever canceled na gyud siya. Amen. Hallelujah. Praise God. Kansilado na. Kansilado na. Ang biyahe nga pang impierno. So therefore, bigsoon, makaingon ta, suma sa ingon ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 5 verse 15, let us all read together. Og siya namatay, alang sa tanan, aron sila nga mga buhi, magkinabuhi, dili na alang silang kaulingon, kundi alang kaniya nga namatay, og nabanhaw tungod kanila. So mo din ni understanding ni Apostle Paul. Every day sa iyang kinabuhi, dili yan niya malimtan ang change of direction. Di niya malimtan ang eternal destination nga na-canceled. Ang eternal damnation nga na-canceled. Ang condemnation nga na-canceled. Di niya malimtan for the rest of his life nga siya nabuhi tungod kay si Jesus namatay. Og siya namatay alang sa tanan, aron sila nga mga buhi. Kisa maning siya, og siya, si Jesus namatay alang sa tanan. Aron sila nga mga buhi. Aron sila nga mga nakadawat sa iyang kinabuhi. Aron sila nga mga nakadawat sa iyang kapasayloan. Aron sila nga mga nakansilar ang ilang eternal destination nga paingon sa impierno. Aron sila nga mga condemned na unta pero gipardon, no? Nakadawat og kapasayloan og kahinluan og bag-ong sinugdanan. Aron sila nga mga tao nga kaniadto layo sa Ginoo karon naa na sa Ginoo. Aron sila nga mga tao nga walay purpose ay lang kinabuhi karon aduna nay purpose. Aron sila nga mga tao nga patay kaniadto apan karon nabuhi na tungod kay Jesus, magkinabuhi dili na alang sa ilang kagulingon kundi alang kaniya nga namatay og nabanhaw tungod kanila. Mao gini ang pinaka contention or pinaka rallying cry ni Apostle Paul sa mga believers sa iyang kapanahunan nga patay na mo kaniadto, nabuhi mo tungod kay Jesus, og dugay nabuhi na mo tungod kay Jesus, dili na mo dapat magkinabuhi sa inyong kagulingon. Dapat ang inyong kinabuhi, inyo nang ikinabuhi para kay Jesus. Amen? And that is if you really appreciate sa iyang gibuhat sa imong kinabuhi. That is if you really understand sa gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. That is kung nasabtan gini mo ang kabug-aton sa nahitabo sa imong kinabuhi. Pero kung wa gid mo masabti unsa ang nahitabo sa imong kinabuhi, kung para nimo it's not something bugat para kanimo, kung para nimo mura lang kag nag-change, nag-switch lang ka og religion, dan dili gid na siya life-changing para nato, para nimo. Kay kung niya ka diri bigsuon, kay ang imong ginuhuna nag-switch lang ka og religion, mo na religion ra ginausab, ang life wala. Ug mo ni kasagaran mahitabo sa daghang mga tao inside the church. Okay, I'm not saying nga ikaw, pero naay daghan nga nahitabo niya na. Pabitaw na nga ato ginang itumbok from time and time again aron nga makarealize ta unsa magi rason nga nung niya ka, because nag-change lang ka og religion or na-change ang imong kinabuhi or na-change ang direction sa imong kinabuhi kaniadto o nasabtan nimo nga patay ka kaniadto pero karon nabuhi na. And every time mag-gather ta is a celebration tungod kay kita tanan kaniadto nakasinati nga patay kita sa kasalanan pero nabuhi kita, and now we are gathering kitang mga buhi na aron mag-celebrate
sa bagong kinabuhi ng atong natagamdaman o atong ipagamit ng atong mga kinabuhi sa kan Jesus nga namatay alang kanato. Amen? So, angay na itong pamalandong nganong niya magunta din nag-switch lang taong religion or naay na change sa imong kinabuhi. From darkness to light, from death to life, gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa gahom sa Dios, gikan sa gingharian ni Satanas ngadto sa gingharian sa Dios. Kung mao na ang imong kinabuhi bigsoon, kung mao na ang imong nahitabo sa imong kinabuhi, mao na imong nasabtan, mo reflect kina siya sa imong kinabuhi. Amen. So I hope bigsoon nga you are not just here tungod kay nag-switch lang ka og relihiyon. Kay kung switching lang sa relihiyon, wa gi kausaban sa kinabuhi. Wa kausaban sa direksyon. Gikan sa pang-imperno ngadto sa pang-imperno gyapon. Gikan sa darkness paingon sa mas dark pag yun. So mo na nga let us be awakened nanang mao nga reality. Unsa man gyud ang rason nganong niata dinhi? Are we just changing our religion or because giusab ta ni Jesus, gibag-o ta ni Jesus, gibanhaw ta ni Jesus gikan sa mga patay? Let us all stand as we close this message. Amen. Ato awiton bigsoon ang song atong dalaygon ka o Dios. Nagabaro sa imong tila nagpaubos, walay lain nga ihalom ko, kundi ikaw lamang gayon. O Diyos, ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo, walay lahi nga ikabalos ko, sa kadako sa paghigugma mo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Yes, Lord. Ning kinabuhi alagaran ka, gikan sa kasalanan, ibago mo ako, gikan sa kanikitan, ilamdagan mo ako, gikan sa kamatayon, ibanhaw mo ako, aron sa pag-alagad kanimo. Come on, church. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka.
ang pagsimba alang kanimo ra. Yes, Lord. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, gikan sa kasalanan, gibago mo ako. Yes, Lord. Gikan sa kangit-ngitan, gilamdagan mo ako. Gikan sa kamatayon, gibanhaw mo ako. Aron sa pag-alagad kanimo, laygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo ra. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Yes, Lord. Ning kinabuhi alagaran ka. Yes, Lord. Ako gagda mo tag-usa nga mo respanta sa message nga itong nadunggan karong rasa. O please respond personally and gikan sa imong kasing-kasing. Unsa imong responde sa Ginoo, unsa imong ikasulti sa Ginoo sa kamatuoran nga ikaw kaniadto patay sa kasalanan apan niabot si Jesus sa imong kinabuhi. Na-encounter nimo si Jesus o sa imong encounter ni Jesus na nabanhaw ka gikan sa mapatay, gikan sa kamatayon, nakabaton kag kinabuhi, gikan sa kagit-git, nalamdagan ka, gikan sa kamatayon, nabuhi ka. Hallelujah. Come on, church. Please respond sa imong kaugalingon nga ngabel, kaugalingon nga pulong. Respond accordingly. Hallelujah. Unsa imong ikasulti sa Ginoo? Hallelujah. Gikan sa imong ngabel, gikan sa imong kasing-kasing. Yes, Lord. Lord, salamat, Lord. Utang namo Ginoo amo mga kinabuhi. Lord, utang namo nga kabuton ang amo mga kinabuhi. Utang kabuton nga dili yan namo mabayaran. Bisan kanus aman, bisan pag among ihalad among mga kinabuhi, ngana kanimo dili gid mo mabayaran, Lord, ang imong gibuhat para kanamo, Lord God. But that is the least we can do, Lord God. But that is the best that nga among mabuhat kanimo, Lord. Nga mao ang ginawa among paghalad, pag-give up, paghatag sa mga kinabuhi para sa imong ingharian, para sa imong mga purposes, O God. Hallelujah. Nga bisan unsay naa namo, Lord God, among ihatag kanimo. Unsay katakos nga naa kanamo, Lord, among ihatag kanimo, among ipagamit kanimo. And Lord, hallelujah. Sama sa maong batanon nga kaniadto patay apan nabanhaw apan siya sa dihang nakaduong sa tingog ni Jesus, mibangon siya og misugod o pagsugilon, misugod pagsulti. Kami sab nga mga buhi, musugod sab kami pagsulti, pagmantala sa imong kamaayo, sa imong pagkabuutan, sa imong pagagamhanan. Magsugod sab kami pagsulti ngadto sa uban nga kami kaniadto mga patay kaniadto sa kasalanan apan kami gibanhaw. Magsugod sab kami pagsugilon ngadto sa uban aron ang mga tawo nga patay maka-encounter usab sila ni Jesus o makasinati usab sila, makadawat usab sila sa kinabuhing walay katapusan. Salamat, Lord God. And if there's anyone here in this room nga wala pa makadawat kay Jesus, wala pa nimo maimbitar si Jesus sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi ever since, ako kang giagda sa pag-abli sa imong kasing-kasing o imbitaran nato si Jesus, imbitahan si Jesus sa imong kasing-kasing karon. Pinagi sa pagsunod nining bubo nga pag-ampo, bubo lang kini nga pag-ampo apan usa ka
consequential nga pagampo. Kung imo kining sundon sa sincero, seryoso, ug daw ikaw gyud ang nagampo nini nga personal ngadto sa Ginoo. Sunda kini nga pagampo igsoon katong tanan nga wala pa may nakaimbitar kan Jesus sa iyang kinabuhi. Sunda kini nga pagampo. Ginoong Hesus, gila nako nga ako sa katawo makasasala ug ako nang inanglan sa imong kapasayloan. Napasalamat ako. Kadito sa cross imong gitubos ang sentensya sa akong kasalanan. Ito ako nga ikaw gilubong ug nabanhaw sa katulong adlaw. Busa ako nagdesisyon karon. Gibitar ko ikaw sa pagsulod sa akong kasing-kasing sa paghari sa akong kinabuhi. Usba akong kinabuhi. Akong ipagamit akong kinabuhi nga kanimo. Ug Lord, ako karong gidawat ang imong kapasayloan ug ang imong gasa nga kinabuhi walay katapusan. Og sa nabilin nga mga katuigan sa akong kinabuhi, akong ipagamit kanimo Lord God kini para sa imong kadungganan o kahimayaan. In your name I pray, Lord Jesus. Amen and amen and amen. Baka na ito ginawig so. Hallelujah. Thank you, Lord.